Naingon ta karon sa atong feeding site Baktas oh. Salamat sa Ginoo kay walay init karon. Mga volunteer, mga young people, pinasanay. Dari pagi motor yan. Dari motor sa Praise the Lord. Aman mo. Balik na mo. God bless you. Hello, Gerber. Praise God. Ay be. Ang moto nako nakaagi diya. Diara agi lugsong oh. Dire mi na ano to na kay nalubong. Si Obed gud hasta hadlo ka jud niya. Siya nga di ko mo uban nimo diya dali. Exhibition ko dire. Lisod kayo eh. Po, naman gyapon yung ligid oh, agi oh. Praise God. Muna kinabuhi sa mission, mga kamisyon. Kung naadyo kay passion, kasing-kasing sa mission for the Lord, di na magmatter unsa nga dalan yung agian. As long as na kay tinguha nga maabot nimo ang mga tao, na kay pagbati sa mga tao sa kabukiran, or asa man nga dapit ka i-lead kas Ginoo. Ang purpose nga makaministeryo lang nila, makapaambit kas gugmas Ginoo, dalaan mo sila panalangin samaan kadala kag pagkaon. So kalipay po na sa mga tao nga mabati nila nga na mga tao po nga concern nila bisan sa ilang kalayo or asa man sila nga dapit. So usa sa among experience nga feeding mission nga medyo layo dito sa bukid sa Damulog, Bukidnon. Wag sila pa dapit to sa mga karebildihan. Pero gipadala mi sa Ginoo dito. Diya ang binyo na to. At least nga kung adlaw fruitful lang itong adlaw ron, maka paambitas gugmas Ginoo. Praise the Lord. Sige, diri lang sa takotob sa atong vlog. Unya na pod magsugod sa program. Hello. Morning.